Sa panahon sa kalisod ug kasakit, kung nadunay miyembro nga mobiya sa kalibutan, dili siya pasagdan, kayang gugma og tabang, magpabiling buhi sa atong katilingban. Bisan ginagmay nga tampo sa matag usa, dako kiniktabang sa hingtungdan nga pamilya. Sa oras sa kasubo o kalisdanan, magtinabangay ang tanan, aron mo gaan ang dughan nga anaa sa kagul-anan. Ang atong kapunungan, simbolo sa panaghiusa, magtinabangay ang tanan sa oras sa panginahanglan, aron maminusan ang kabugat nga gibati sa dughan nga nagbangutan. Ang kapunungan sa task, maoy atong dangpanan. Ang cluster 1